Kuha niya akong pagkaon karon. Dragon. Fruits. Kamote. Sino kanta? Kamote. Ah, kamote! Mune! Kunte sa taas kamote. Bisag milonaryo pa yung kunta. Maglito pa siya. Lupigon siya. Pagkalibang ka ng kamote kay tamalo pa ng kamote. Sabi Brad. Mukha ulit, Chor. Litson baboy? Ah, videos kamote. Ang litson baboy, kalakaran tiyan. Ang lubot, mga aso-aso. Walang tambutso. Tara, balan siya, tabalan. Wala po tingkanto, kaya nga po plansi. Oh, kita lebih kita. Mga dragon fruit. Dahil yung liso. Silasa. Tinood lang karon sa pagkatao karon mo kakaon eh. Kuha ko gitaki sa gihuwa. Kuha ko gihubog sa high blood. Hindi ko makakaon na. Sa mga naghubog mga high blood, nagsaka mo sa kung diba, nahubog ko ka. Kinaboy na rin, kinaboy. Muna akong pinapog na ron. Dragon fruit, kamote. Magana kaya nakakamay. Karena kamu tuh kayak dulunya mau kinerja. Kalau mau kawan yang dragon fruit, Saya labi. kami kan pun bukan salad. Tamis? Tamis? Wala lagi bukan salad ini. Salad yang ini. Salad ini tak. Mana ada gue yang dragon fruit? Dragon. Wala ka pag strawberry. Wala strawberry. Kano? Ayan lami. Ayan lami. Kalau na lang pulutan kayo. Naikwarta kaon, kung may kwarta, tara na. Kung naikwarta, kaon.
Uwe ko ang tatanan. Bukaw yung po, laway patulong. Uwe ko na. Kau yung punta. Pero, tanaw ka, laway na patulong sa dalao. Bukan dino, ne? Oh. Tanang ko ng malati eh. Tambalan. Hindi ko kukuha ng kamot. Ano to? Ano ka?